Sige, ali, sir. Pwede pa? Ay, thank you, ali, ma'am. Ay, kuha na lang po din ako inyong pamasahe, kay para unya, ditso-ditso na ta. Pila gani, dam? 500 lang mo. 2,000 mong upat. Bahala mo diha. Nanabital sa kang pliti. 2,000, easy money. Tabi kami nga way pasahero. Ayay, na ini turno. Kwarta ni Ron. Udto na. Tanang gutoma wa pa. Sir, good morning. Oy. Sakay ka? Ay, dispatcher ko dre, sir. Pwede dispatcheranti ka? Mau ba? Sige, salamat na kay naka. Sige. Muli sa ako kadali sa balay kay gutom na kay maganiya pa ko diri wa pa yung koy pasahero nya. Kaon sa ako. Pwede panawag lang pasahero. Pasakyan ang daan kung naay pasahero manggaling. Sige, sir. Ako'y bala, sir. Sige ma'am, makasalig ko. Open ra ni. O naay pasahero, pasakyan lang daan. Tama-tama inig na ko. Roll na. Kaliw ko ma ha? Uy, salamat. Nay nakaturno. Oy, Dam. Sakay ka, Dam? Oh, nagturno ni? Ay, sige, Dam. Sakay ako ha? Sige, Dam. Dam. Lingkori lang sa diya, ha? Sige, way problema. Humuta diri, uy. Oo. Sa smell function na. Abot lang sa trama. Ay, salamat. Basig mularga na ni. Uy, sir. Passenger? Pwede pa. Sakay ko. Sige, ali, sir. Damasa ko mo sakay. Sige, sir. Sige, sir. Sorry, sir. Abot lang niya, sir. Ay, salamat. Yan nagkaturno. Sakto paguro ni ba? Abot lang na mga siren, ma'am, ha? Uy! Sakay ka? Malamang, lain pod no. Sige, sir. Front seat ka. Kana, dapat lang jud. Sige, sir. Diya ka, sir. Relax lang diya, sir. Murag mularga naman ni, oh. Magdali ko, kay basig makaapas pa ko. Bila naman ay kulang, no? Ay! Isa naman ay kulang. Mularga na. Pwede pa? Ay! Thank you, ali, ma'am. Ali, ma'am. Diri ka, ma'am. Abot ang takadali, ma'am. Di ba? Ma'am, puno na? Di pa ni mularga? Ma'am, naka-seatbelt na ko ma'am. Di pa tango larga? Ay, tama. Ang driver, padulong pa. Ay, kuha na lang po din ako inyong pamasahe, kay para unya, ditso-ditso na ta. Pila gani, dam? 500 lang mo. 2,000 mong upat. Sige, dam. Dara, duhami ani akong katapad. Sige, Dam. Karadam, pakiabot po. Ilaha daw, dam. Sige. 2,000, dali kayo. Relax lang mo diya, ha. Pasun sa akong driver para makalakaw na mo. Sige, dam. Maayo na. Bahala mo diya. Nanabital sa akong pliti. 2,000, easy money. Dispatcher. Uy! Saan ang dispatcher? Dari puno naman dahil ni. Ganiya na mo, Dam, sir? Ay, sir. Ganina na dyan may nagulat sa imo, sir. Sige, larga na ta. Ay, salamat. Ay, Dam. Kuhaon na nako daan ang pliti para magpatubil magkukusunahan. Largo-largo na ta. Kasi pliti, sir. Nga human naman may pamliti. Nga namliti, may metong dispatcher ni mo. Pag sure dira up. Boss, tarong-tarong lang dia. Humanamig pliti. Tuod sir, humanamig pliti. Mau ba? Asa mo ni pliti? Sa dispatcher kanini mo. Nah, nga nung gihatag man ninyo dito.